pila ka kanon. Isa din nga, 200. Eh, niya pa screen te. Kananan. Te. Sakit sa bahay. Te. Yung Ano screen? Ano na be? Pila. Dire, ganari ka na sunahan. Pila ta, pila. Wala chair dira. Uy, ang bahaw! bahaw. Nari bahaw kananan. Wala chair. Pero patangan mo sa haldo. Ang bahaw! Ibante! Ako! Yung bahaw. Matapakan mo. Ang bahaw ko no, bahaw. Nani, bahaw ang kananan? Mo sa ni nga. Bahaw ako! Unsa ni kananana? Tanggip sa bahay gani. Tanggip sa bahay. Sa bahay. Tanggip sa bahay. Asan gwapo? Ay, masaya. Galang. Ator ko na tangan. Tantar ko. Torkodar ko ati wala. Ator ko na tayo. Atong turko. Tingala ka nang wala yun ba? Anli. Anli ni siya, anli. Anli. House House anli. Alias, olyo ka na. Hey, house naman balay. O, tira, tabangin ko na natin. Sa may Bangin ninyo para ma. sa ikon ba? May Tabangin tara tag. Assignment. Assignment sa assignment sa. Oh, may kuwan na eh. Kay kakawan ko. Mo din mo rin. Tip, wala tip. Atra tip. Kagwa kay Oh, naka stick oh. Stick, unsa may stick sa sukmo? Chopstick. Oh, mo na Ito vlogger, ano sa? Ito vlogger. Please na stick. Basta ka na. Neng, friends. Hapit. Hapit lang. Gang, dali gang. Oy, Dali. luwa. Ali, Jiran. Ano eh, tofu. Tupong. Tupong ya. Tupong nito. Aw, unsa tupong? Fish tofu kani. Ano ko tupong? Tupong. Wala ng tokwa. Sikwa. Pila ba? Tokwa. Sayan. Hipon. Di mo tayo ko papil. Ang ulo ra mo tayo ko papil. Ang ulo. Nasigog tingin, hindi ko papil. Kasi di makuha. Mga guwapa di atin yun. Ha? Sino ngayon? Ano ko? Yo wala. Dala sa ludo. Ano ba? Oy, Luto. Ano ba? kuha na mo sodo ticket. Didikit. Ma, dali gang. Ali, gang. Ano na? Jeron. Kami ang papa. Tofu. Hindi na